kung saan nga klase nga kinason. Pero kanit aninikad ni katunay yo. Dabis kay siya na siya. Okay. Na siya katupad do. Dabis kay niyo. Aninikad umbot unsa ka aning tawag aning usa ka buok. Okay, dala pag usa ka tunay yo. Tago-tago ra siya katunay yo. Tago-tago ra siya katunay yo. Oh, aninikad ko tunay yo. Alright. Para makatunay yo. Dikit rin sila diri katunay yo. Medyo minus kayo katunay.